kalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, himaya. hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyain siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampiyan. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa binhi. Gipanuhan dayon nila ni Sandro ang posibleng mahitap. Yan ang gabi ay nagkasulti ang maguwang ug manghod. Mihilak si Mary. Ngagigako sa maguwang kay gibati og kaluoy si Sandro sa manghod nga madre. Samtang didto sa Amerika, nakahukom na si Yusuf nga pakaslan si Jana aron malimtan gid niya si Mary. Balik sa Pilipinas, nangandam na si Hasam alang sa pagpatay ni Sandro. Ug pagkabuntag sayo, gihangyo ni Sandro si Mary kabisan kinsa nilang Lourdes ug prima dili manggawa sa bahay. Tuod man, gisundan si Sandro ni Hasam samtang sila si Flas nagbantay aron masikop si Hasam nga buhi. Nanghunaw si Sandro. Nakita niya sa samin nga diha siya luyo si Hasam. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Si Hasam, nagpaingon ako. Budok ko, tilong na ko mga matanda sa amin. Doon na sila ko. Major Sandro Santa Cruz. Maugyan mo ha? Magkamit mo ani? Abri sa ilan! Abo! Ay pagisog-isog sa munang! Flas! Flas! Hay ka, Flas! Sir! Hay si Flas! Bulit! Tabor! Abo, sir. Pasasin niyo sa Sam! Flas! Hay ka! Flas! Abo ka balaga! Secret Service me! Secret Service ni! Bing ka man, Flas! Ako gipahita kining armas ni Hasam, sir. Kinalagpot sa imong igo ang iyang buktun. Kuwari sa inay! May kini kay wala kini magamit, sir. Ako gisiguro. Sir, muna ko nimo ha. Total, safety naman. Ano ko sa sikanan, sir? Tabor! Bulit! Dala siya sa sasakyanan! Flas! Dako sa sikanan, sir! Look out ko!
Hello. Mayo kinanawag ka. Unsa na may resulta? Ha? Unsa'y pakyas si Hasam? Buhi si Sandro? Wa maggamit ni Hasam ang cyanide. So dako buhi si Hasam? No! No! All right. All right! Unsa man ang imo mahimo. Unsa man ang imo matabang karon higayuna. Because you know nga gikinahanglan ko na ikaw. Good. Buhatag yun ka na. Buhatag yun ka na. Allahu Akbar. Oh. Sabot. Sajid. Nakabantay si Sandro. Si Hasam ay naalkansi. Naigo iya bukton. Wa niya magamit ang cyanide. Pero pangitaan o pagis sa usan nato ka brother nga nasa intelligence. Nga dili mapuslan sa mga demonyong military si Hasam. Pero just in case dili sad mo lampos ang ato brother nga naa sa intelligence, kinahanglan andam na santa nga daan na. Plus, Sir, limot ko na. Congratulations to you, sir. Lain na sa magkalampusan sa atong unit, ikaw may among boss. Very proud kami na mo, sir. Kapil ka sa mong kalapusan, Flas. Tanang sakop sa unit. Kung wasa mo, mag-unsa naman lang kako. Sir, masulbad ang yun ang dako na itong problema. Ang yato bang pinaagi ni Hasam. Base na, Flas. Base na. Kana kung way laing kakulian. Nagko kining setback sa mga terorista. Pasukahon na tugmayo si Hasam sa iyang mga tinaguan. Maunobdoblihon yun nato, sir, ang atong pag-amping. O kanang nagduragpan si Hasam. Kinahanglan dili luwag-luwagan, sir. Gusto ka, Flas. Salamat sa mong concern. Sir, masuot ka muna ko rin yun. Aron usa ko sa nagbantex palibot dito sa inyong pag-abot niya ba? Aron safe kayo. Mayroon na, Flas. Okay, pag-una na mo, Flas. Thank you, sir. Bye. Tuwa na si Flas. Gusto sa bangyang nahununan. May itoon nga mag-una siya dito. Aron niyang ma-organize ang security sa palibot. Nasunod na ako. I-secure pero din nyo ang palibot. Aron safe nga moabot sa si Medyo Santa Cruz. I-secure nyo ang palibot, ha? Oh, Flash. Libuto na ko nuyo. Okay, Flash. Magdali ko. Ang gwardiya! Ang gwardiya! Ang guard na sa luyo. Ang guard na mo dito sa luyo nga mo nagpantay sa luyo nga kamay kitin sa kampo. Was makapantay na ko.
Ablihang gate! Nalas na si Major Sandro Santa Cruz! Ablihang gate! Siri ang gate! Siri na yun ang gate! Mamor! Balik! Dadaanin niyo siya Sam sa interrogation room. Musunod na ko niyo dito. Medyo Santa Cruz, Consuelo, sir. Buhin na nakpan ang terorista. Thank you. Magbantay ito sa palibot. Huwag mo kumpiyansa. Unsa kitong buto? Unsa kitong buto? Major Sandro Santa Cruz, sir! May mitposilya, sir! Dahil ko siya saktan! No. No! Dito sa loob taxi! Sa Atman, sir! Take cover! Tuwag siya po sa loob ang mga buto-buto, sir! Major! Major! Major, sundan niyo siya! Tuwag siya pahingon sa loob tak! Move! Move! Dali! Dali! Dali mo! Flash! Flash! Sir, daan ako naduda sa Sandro. Daan sa kong nag-inom mo nga. Bantayan ang palibot. Pag-abot ako, nagduda na ako sa linyok kini atong gwardiya sa Luisa Gate. Mga ako sang gisundan kay nadasag telescopic rifle. Misa kasi sa rooftop, sir. Wa siya makabat ko nga gisundan ko siya. Una siyang naabot din sa rooftop. Pag-abot ako din maugi iyang pagkabli sa telescopic, sir. Ug may buto. Ako sige warning sa kay gusto na ko nga madakpan siyang buhi. Aron ba atong maimbestigar. Pero ako na sa butang niyang posisyon, mao to nga giunhan ko siya. Gihurot na ko sa kabagasin sa armas. Sorry kasi namatay siya. Siya mo nagpusir ni Hasam. Pagbuot mong ipasabot, Flash. Wala nito mahibaw sir. Kining kauban to sa kampo. Kining nagpatay ni Hasam. Kauban usap ni Hasam. Gipatay niya ang itong dinakpa, sir. Aron di na pa nato kapuslan pa. O kini itong gwardya sa Luisa Gate. Hilong nga sakop sa terorista. Flash. Nanindog akong balahibo karon, sir. Bisan ang militar. Gisud ng terorista. Anong kun kay, sir? Anong kun kay Sasam? Atong tatamay ko haglikog impormasyon kung kinsa mga pangus terorismo din sa nasod. Anong kun kay, sir? Anong kun kayo? Maganda mo na sa balit. Huwag si Tambor. Para sa briefing. Kuhaan niyo ang nga naning gwardya. Huwag kayong address. I-check kayo background. Si Hasam, sir. Sa pamimihin mo na ito ni Hasam. Patay na siya, Flash. Nauhay lang ko, sir, na. Gamit kayong late. Mapugay ko tang gwardya. Flash ka din. Sir? Dapat kay kauban ng mga gwardya. Ang buot mong ipasabot na may laing sakop terorista na sa kampo? Hindi ka makatubag ka na, sir. Lisod tugaron kini mga tawhana. May kwarta kinala, sir. Busa sa'yo na silang matikabig sa mga tao kung haluon nila kini kwarta. Bugbutabang nila silang katiyuan. Maura ka na ikasultin ako, sir. Maura ka na. Again, sorry kayo, sir. Ang importante ka buhay ka pa. Tungkol kay kinahalan ko ikaw, Flash. Nagkukay kong pagsalig ni mo. Sagdilan.
Tagal pa kita makuha nila nga mas nindot pa kay kang Hasam. Di ba rin na Flash? Yes, sir. Allahu Akbar. Wala ang problema. Wala nilang magamit si Hasam. So, we will stay safe and sweet. Ipadayon nato ang atong gimbuhaton. Kinahanglan humanon nato ang kanister sa chemical weapon. Dinilang kamo, my brothers. Na ako tawgon. Importante nga tao. Tawgon ako siya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Are you alone? Yes. Ugma. Makuha na nimo ang imong nga budget sa imong nga bank account. Okay. Hangtod sa sunod nimo nga buluhaton. Okay. Ibig kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng tulo na galing sa binti. Kinsa man ang traidor sa mga kauban sa militar ni Sandro. Ug pila man din sila kabuk. Nganong dili na malang ang traidor nga militar ang mapatay ni Sandro. Kinsa makakining tawhana. Magkakita pa kaya sila si Mary ug Yusuf. Magari igsuon. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Akilas Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Subiradyo Production Center.